Ay naapo, salamat. Nagpintas ti init mo manan. Today is December 17, 2021. Nalpas manan jay nga aldaw. Nga panagtudo na manan. Salamat apo. Ta makapagbay ka manan. Yeshua HaMashiach, your son. Christ our Savior. Emmanuel. Wonderful Counselor. Salamat apo. Tayo manan nga rudan manan. Ag-bike tayo manan. Tayo ag-exercise. Ito ang outfit ni Mudra ngayon. As usual. Dahil ito yung latta. Pag sinsinubla, taglatan Dajay kwa. Jumaysa is pink. Nanay Lenny Jumaysa. Tayo manan nga rudan. Ayan. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanman. Di magasa manan dito favorite nga spot. Kami na da pagtutugawan na kun na nga to dati nga area. Maya dito tagtugaw-tugaw, ag-emote-emote, agpanonot. Pilipinas! Dahito yung laangkat nga ocean, tiba tayaw, kakaruba, gagayaw, kakabsat. Dahito yung Pacific Ocean, tiba tayo, 13 hours nga flight. Manipod San Francisco to Pilipinas, Asia. Pintas ti ocean niya. Ay na, nagmayatat nga aldaw apo. Praise God Almighty. Salamat. Salamat kadag ito nga creation. Ruins mo dayta no anya dayta amat nga building idi unana mo nga panawon ditoy SF San Francisco. Kuna mo lano to itsura na kwa kaslangay dagiti nga kwa ngay building nga ijay gladiator dagiti nga aglalaban idi unana nga panawon. Parang ganyan ang style. Nya mata dayta nga building idi unana nga panawon ditoy. Dapat ni-research ko pa'y kumamo niya. Ay. Nanya dagiti nga nagkauna nga building mat iti. Dapat dagiti dagiti ni nga nasiminto jay kwa. Rum wardad tani igit ti tip-tip pang. Dakang ad-adige. Kadati abot ditani tunnel. Dahito ini nga tipang. Ada tunnel na tang umunag.
Nagadalam. Dati ocean na yan. Ang damot tinapan niya nga nagpa-share niya nga mga pagbalasan. Diya ka mo umunag dalag ito dita unag titanol. Yung tayo man kitaan. Hindi na ita. Ukod ko alat tamo dati nga bike ko. Ukod ang bike. Okay. Ano tayo tangatangan? Mulagbutan na kita pagpalasa nga. Sa Tagayan dati nga about. Binukbutan da siguro dati ini. Sirok ti pantay. Inabutan da. At dapay may isa ijay. Nga abot. Ngam nadanom. So nga awante sumsumbrek ijay. Saka inikan da dato ni barricade na. Da barricada na. Ang pasanggir ko mo ditapay lang data bike ko man. Inukod ko manipod ijay nga to. Ado tagpa-share dito ita. Nagsayaat kami dati ni ocean. Nagituyan na kita simbra dita abutan. Andan sa nabirok na dyan pula na. Ay na dayto yan, ti challenge nan, agpauling agsublay. Ay APO. Nagngataw. Nakita nyo mo't Ay. APO kasyan nak. Ang nakabaling na Diyos, na namarswati langit tindaga, have mercy. Yeshua HaMashiach, mangtagkat strength. Ay APO, in Christ's name. Yeshua, Emmanuel, wonderful counselor. Down. Ay. Okay. Sige, pai. Lengang ikit. Ay.
ginagawa ang ikit. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the whole